una sa tanan akong pagtahod no sa atong gobernadora bisan wala siya diri. Honorable Ibon Cagas, sa Vice Governor Mark Cagas, sa mga barangay officials, mga UL nga sa nagkalain-laing dapit nga naagyo diri na supporter sa atong medical mission. May buntag sa tanan. Ako kay ko pasalamat nga gigahinan gyud ang panahon sa atong buutan nga gobernador sa alang sa atong medical mission. Kay kini dako na kayong tabang kanato nga taga-bukid nga dili na ta mo atong lungsod aron sa pagpa-check up kay linya na gyud ang nagpaibot og ngipon no, daghan kaayo ang magpaibot og ngipon. Salamat kayo o welcome mo diri sa barangay Libertad, bisan ako kanang nagkalain-laing barangay man nga naa diri. Welcome kayo mo og may buntag sa tanan.